Isaiah 50. Ang Ginoo miingon, nagtuo ba kamo nga gihinginlan ko ang akong katawhan sama sa bana nga mibulag sa iyang asawa? Kung tinuod kana, hain man ang papeles sa pakigbulag? Nagtuo ba kamo nga gibaligya ko kamo aron maulipon sama samahan nga mobaligya sa iyang anak aron himo ulipon? Dili, nabihag kamo tungod sa inyong mga sala. Ginginlan kamo tungod sa inyong mga daotang buhat. Nganong wala may tao sa akong pag-abot? Nganong walay hitubag sa dihang misangpit ako? Mubo ba ang akong kamot nga dili kini makakab-ot aron pagluwas kaninyo? O wala na ba ako'y gahom sa pagluwas? Makapahubas ako sa dagat sa usa lamang kapagbando, ug makapamala sa mga suba aron mga matay ang mga isda. Gipangit-ngit ko ang kalangitan nga daw, nagbangutan alang sa mga patay. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoong Dios ang akong salabutan, ug wala ako musupil o mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawo sa nagbagbugal-bugal o nang luwa kanako. Wala ako maunsa kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Gitaon ko ang akong naw sama sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang Dios molaban sa akong katungod ug ania siya sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduulas siya kanako. Ang Ginoong Dios mismo maoy nagtabang kanako busa kinsay moingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa bisti nga gikutkot sa anunugba. Kamong tanan nga may kahadlok sa Ginoo ug nagsunod sa mando sa iyang alagad, bisan ngit-ngit ang inyong gilakwan, salig sa ngalan sa Ginoo, ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa inyong Dios. Kamong tanan nga naglaraw og daotan sa inyong isig katawo, maunay sa inyong kaugalingong laraw. Ang Ginoo mismo maoy mo silot kaninyo ug mag-antos kamo pag-ayo.